Mangayo na kog katahuran kaninyo, Dolanday, ug sa mga tigpaminaw sa programang Mga Gapnod sa Kinabuhi. Give me a permission, Dolanday. Good morning to all the people and to all the listener of your program, Stagnant of Your Life. Itago na lang ko sa pangalang Amalia, tagalanang ng Dakbayan sa Davao. My name is Amalia from Lanang, Davao City. Minyo ko kay Kulas. I have a husband. His name, Kulas. Sa diyan nang ulitaw pa ni si Kulas sa kuha, ingon siya mag-usab na daw siya. When the time Kulas hurt me, Kulas said, I'm changed. I'm changed. Promise, promise. Apan sa diyang gisugot na nako siya, wa magyapon nagbago. But you know, Dolanday, when I'm accept Kulas, Kulas is nothing gonna change. Apan ni saad na po sa pag-usab nga kung magminyo na mi, pag-usab na gid daw siya. But he promised me again, he will follow me, and I will follow you. Apan maulam ang gihapon, misamot pa hinuon, Dolanday. And until now, Dolanday, it's gonna change again. Misamot iyang kahilig sa tungit og piyat-piyat. Yes. He's a gamblers. He like a tong-its, piyat-piyat, 41, 42, 43. Sweet game, first three, etc. Ug usay makadlaw na na gikag hantak. Sometimes he's always late and go home in my house. Magsigig duha ng hari patay. He's always play king or die. Hari patay mag-ari patay. Oh. Tanang sinsilyo na ko sa balay, malampurnas gyud. Yes, my sinsils is nothing. My coins, Dolanday. My goodness. Pati sweldo, kuwangan na. Until my his salary is cut off. Cross-cutting, Dolanday. My goodness. Aw, dinhi na nagsugod ang gapnod And sa this is the kinabuhi. story of the star of my life. Diri. And this... Ay, tabo. Halina, da, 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 da. Labari, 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 labari. Okay, ha? Ah, sa patay ko, patay ko. Wala ba patay ka? Kailan ba wali? Murag sa mo nagmanunglo man kang lituha ka. Asa mga manunglo ko? Manunglo man ka patay na ko. Dili pa. Labo patay ka. Nalabo ari ano man. Sa tulo ka tugon. Kung duha mari, kana labo ari kung ma duha patay, duha lamang patay ana ba? Ay na Ano ba? Ano ba? Klaro ako dito. Eh. Okay. Ay na si Karingga data. Sige, antog na nalit. Okay. Hindi po di mo kulasa ka. Di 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 ba? Okay, ada pa, ada pa. 20, 20, labo ari, labo ari. Bay, abay ko na, bay, abay ko na, bay. Nabili abay aning kuan, nabili abay mo pataday ka diyan, pataday ka. Kasi, ano pa mas nagkakatog sugal niya ang mga tura ni? Ay, ako, bay. Labo patay ko, bay. Eh, labo, labo patay ka ako, labo ari ako ba yung andog? O din, ako din. May rin din, oy. Atog ko na lang Sige na, sige na, antog na. Papasok tong ring diya. Ah, may ring ngayon eh. Ah, ah. Labo ari, ako bate. Abay, hindi na ko, hari ko, hari ko. Labo patay ka. Nung kuwangan na ikaw ba, nagyan mo ako Ay, na kay kanya. ko. Kisan mo kay Eh, kini bebe, ah. si Panikas data. Labo ari, dismil. Labo ari, dismil. Ah, sige, 500 ko, 500. Oh, sa kalibo, sa kalibo. Eh, labo ari, labo ari. Oh, patay ko, patay, patay. Tata, patay, tata. Mapili na bugkos. Okay. Pulbusan Oh, na ako, 2,000, ha? 2,000 lah, 2,000. Ah, 2,000, ah. Pulbusan ako, ha? Pulbusan ako, ha? Ah. Okay. Ah, ah. Ah, wala. Tarungan nag-antog dito. Wala, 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 wala. Surambaw, surambaw. Surambaw, surambaw to. Tarungan nag-antog dito. Okay, okay. Ah. Kaya na, eh. Ah! Wala pa gani. Wala pa na yung sa manib. Hiwi ng naon ni Rizal, hiwi lang na. Nagtugunan niya, marami marami tingga. Ha? Ano yan ah? Okay! Ah, kabig ah. Sama Labo. mo ni Pildi na Labo, are, labo, are. Ha? Ah, saman, saman. Oh, sige, hari ko, hari ko. Ano, ikaw may muari, nga ako may nagantog. Dapat patay mo. Kauban man ta, kauban man ta. Ah, sige. O, ikaw ba nag- Na pwede day. Ay, hindi pwede na, hindi na pwede. Ah, pwede ko, pero Hari ako ko, may... eh. Patay mo sa tata. Ta, saman. Patay, patay na kata. Ano mo, manunglog yan mo. Sige, ako kami para masalo na ko rin tanan. Ah, sige, Ang kamo, ikaw. 4,000! Ah, sige, Waterman. Kasa, isa, ibutang na niyang kasando. Isa, Baita, isa, na na. isa. Ah, sige, sige. Para kabig po ko, bay. Hari ko, hari. Sige, Ari, oh, oh, pila mo na mo. Ikaw, ikaw din. Ako. Hari to tanan. Usa, desa. Di na lang tayo magduwa ko na may kalaman ninyo. Eh, hari mo. Ta, di pa ka na ta. Pagbudaog ka, ikaw, Hari man kabig mo tanan, oh. Sige na. Sige, 10,000 na na, ah. Okay, ah, panang bayaran ka na ilang, ha? Okay, ah. Una na sa, aniya na yan, na ka. Ah, tulo ka ba kaya kaya? Kabig, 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 kabig. Saman. Sa man di ko nagpalabot na niya. Hindi pala po, kita pa na ako sa may puti, may nawa mo na yung surambaw na. Ha? So, kami na po yung antog, boy. Ya, kuan. Oh, saman, kami na po yung antog. Ay, kato, ako yung kuwan na patay ko, labang patay ko, patay ko. Sige, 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 sige. Saman, para kuan ta, para sigurado kita na po yung budaog ta. O sige, ako yan to, ako yan to. Sige, sa mga, wala sa mga klarong kauban las. Siyempre, asay. Balingbing, Asay, asay daog dito ko, alam nga naman. Sige, kumiantog, sige, kumiantog. Oh, sige, oh, shoot na, shoot na. Siguro ni wag wag to ito ay. 6,000, 6,000, shoot na na. 7,000 na. Oh, 7,000. Ah, sige, apay ko na sa 7,000 las. Kulas, tarungon din natin eh, kasi may mantog las. Ikaw na antog na tapos sigurado. Eh, ito na ko, magta. Ato ka na, kaya siya ato. Ah, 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 na. Ako sa di baybay ro tanaw na to. Sa pa magkuha kag bayran sa bangkiruhan. Siguro doon sa, alam mo, patay ka, di ba? Kalangan mong patay jud ko kay ikaw may minantog, hari man ka. Adi, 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 dos. Ah! Sabi na ay, Malason man ay kabi ko, ay kay, ah, uli na ko, uli na ko, kay ipakita na ko sa kong asawa. Oy, ni pulis, sibat ko. Yan mo! Hoy, Patay siya eh. Sana gining bataan eh. Permintin mo si Baslito. Kasi wala kong kwarta ni ba? Mga kumay, pandaro sa utang ito, pambugas na rin. Kalamawa, di sa ila ni, nga naman ang ilani man eh. Grabe ka Hindi niya. sila katugad sunod eh. Kaniya, hari. Karoon patay, agad patanaw na ito ni Cecilia, be. Ah, Diyos mio. Ay, galaw ka, puro na ni Ari. Mabali, patay ni. Oh, saan na? Sunod mo, mabali ni. Ang dami ni Cecilia, puros patay, gidikit naman na hindi. Kasi, ay, dito. Sabi na, sabi na may. Saan ako nasa ron? 9:30 na. Ay, Karon pa kaniya po. lingaw-lingaw na ko. Sino lingaw-lingaw? Ha? Ay, nagugugsamok-samok ka, Amalia. Ano sa kung ka kulas? Nga naman suko man kapangutanon ka. O sabi ko na ba? Asawa ko ni mo dili. Ano masuko man kapangutanon ka? Ang hinarong wala sa kamuli. Lingaw-lingaw ka. O niya, kami diri, wa mi gikaon. Usa man ka klase nga bana? Ha? O sa rin problema ni mo? Problema? Wala na tayo kwarta. Wa, Kasabot ka? wa ka naglutog panihapon niya? Usa may iluto na kung panihapon mo kaon kag tahop na tahop diha. Ikaw ba? Kanang ba, ba ni mo ba? Usa ka ng baba nimo kung nihatag pa kag talo kwarta diri. Lami nung ta kaya tong sudan ron ang tatay gikaon ron. Asa man? Ah, sweldo. Pero Sabado man tayo mong sweldo. Asa man mong sweldo kulas? Ha? Pulo ka ng hardware Sabado ba yan ang sige, kininsinas ato. Asa man mong sweldo nimo? Ha? Matugog sa kubi? Matulog ka? Nya, kami. Usaman mi, sa ako, usaman ko. Asa sweldo nimo? Give, give Gasgaw, me, ganyan pag-agi give na me ko. your swelds. Nag-agi na ko ganiya nito na na, Ayaw na! Ay, istorya na po kag magic! Pamilya sa ba? SM, SM! Istorya magic do! Ayaw na! Uya tong kuha na niya. Asas! Ay na! Gi-hold up sa bindo ba? Istorya magic kulas! May galing ang task force dito, gisabangan sa task magic force. niya, ay stilan. Task force. Nakadungog na ko asa sweldo. No? Kadungog na ko anak. Ano, nakabalita ato? Balita na si Patrol. Ay na. Agbay ra. Dito? Istorya magic na sa Dito ko sa jeep. Ayaw na! Ayaw na! Sweldo, sweldo, sweldo. Ha? Ha? Di ka mauwaw? Malukat na na ako kumarin nga si Majisa? Lumuna ba kayo na? Bisag inana na ng yamana. Ay, pagana, good. Osay, Namayo na ba na naman si Paring Dundon na? Ah, Nagpag-una na ba naman? Araw na lang na si Paring Dundon. Kahit sa ginana na, limit man lang. Ikaw, ha? Usa man. Istoryag magic! Dito ko kanina sa hardware ng imong gitarbawan. Wa koy nag wa koy nagit ang kulas dito. Ha, white, white. Wala nga. Aninong kulas dito? Na ako sa budiga. Budiga! Dito ko sa budiga! Hapit pa ko nahulugan atong isa kasakong simento. Pinakita si wala ka dito. Asa na ka di ay? Dito pa ko tayo mong head out nga dagang kay picture sa mga babae dito. Ano man ang budiga? Ano ang budiga? Dagang kay mga picture sa mga kalaging doon. Ayaw ko kanana, ayaw ko kanana, ha? Sige, kakanta! Sugal! Ay ko pasangili ha. Hindi ko masangili. Anya, asa man ang kwarta? Asa man ang kwarta? Imong sweldo? Ugma, tagaan ka. Ba, ang sigigyaw yan. Ba, Ugma! Ha? Ugma bitaw, ugma. Bantay bitaw guwa, ha? Ugma gani, kasabot ka Bantay ugma. kang kulasa ka, bantay lang yung kanako yan. Ugma. Sa baag yun O ba? sa tagay kong sweldo para di ko mahi. para di Ugma ko- gani, kasabot ka Karon ugma. di ay, nga karon man tayo yung sweldo. Ugma na din ako yata kilain gabi. Usa pa dahil ko gabi. Istoryag magic class, istoryag magic class. Ingon na ba siya, mubayad kag utang, bayad kag gabi dili. Dire. Oh, di pa rin na Ano siya. nangutang di ka sa kuha? Ah, ugma na. Ay, Ginoo ko. Nais kong matulog, hindi Matatagpo. Panayang ito kung sa silid kong puno na ng puso. Stress na ng umaga, ngunit di pa rin makatulog. Rose? Rose! Ay, Boss Marvin! Oh, yeah. May bagoy na sa legs, may. Ikaw yung Boss Marvin, magdito yung tayo Grabe, ka pa. hindi mo ilong legit. Dali na kung amo gaputot lang agi ano. O dala boss ko tong mga kuan, naka-order ako mga Mga simento tong niya. simento, Ah, kabilya. Oo, Ala. nakatanan, okay na. Dili na mga substandard ha, kaya daghan mga reklamo na maabtan ta dili ma. Speak Ay, wala, sa oy. lakson dili ma. Wala, Mapakyas niya ta ha. Wala talaga kuha ng substandard. Boss, uy, kung yung Boss Marvin ba? Mayo, mayo na, mayo na ang imong gibuhat oh. Asa mas kulas? Absent ba ito kahapon, boss? Duha ka adlaw naman itong absent. Duha ka adlaw ng absent. Boss! Na Wala na ay! Speaking of the devil! Ang tara ko, boss, sige, dapat ay customer sa gawas. Sige, sige, Ron, sige, Ron, sige, Ron. Eh, grabe. Grabe itong legs, ay. Las, Boss! doon naman nagkakadlaw absent. Ay, sa man ang kalakihan, ha? Ah, paano to boss? Kanang emergency boss? Ako las, nagkagwantar ako nimo na yung dagang kagradunggan las ba? Sige, nagkag-absent las. Sige, nagkag-absent. Kung absent ka, the door is open. Sige, nagkag-absent. Ayun, sige, kuwan. Ha? Ayun boss, eh, ikaw boss ba? Emergency mo ko boss kay Ato ko akong Give uga. me your resignation letter and Ay, hindi, hindi, resign, the boss, door eh. is open. Sige, may sakit akong ugangan boss. Di, Ang imong ingon nimo sa kuha patay na imong ugangan. Bilaw di ka mo ugangan nimo di. Ang isa ang lalaki patay na, ang babae buhi pa man. Sakit lagi boss, luoy kay boss muna nga. Pangyuta ko boss. Oo, oo. Ayaw ayaw hila kay hila kay. Boss! Boss Marvin, maluoy ka gawin ko. Ay, ay, ay. Ito na kay malubog kasi kasing Boss Marvin. Boss! Galain man ako tiyan ko tuton ka tuton man kay ko. Sino ka na magtiil mo? Ah, Boss! Boss, maanto sa kabaho mo sa kahalang sa mata dili, boss. ah, nakaon mo ko kamuti, kaon mo ko kamutig tao god mo. Boss! Saloy ka, boss. Pabalihan ka, Bayot boss. man siguro Pabalihan nito ka, boss. ana. Hindi mo kasbilahan oy. Oy, Aning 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 ka. Boss, pabalihan ka, boss. Kasadvance, boss. Bila man, oo na lagi. Ma, step ako diri las. Ikaw ano man ang trabaho, bay. Ano ba yung kasabuha? Bay, pinabangay na ito, bay. Ako ning hardware diri, bay. Di mo na ako nakikuha ng mga material, gipangayon ako ng mga materialis, bay. Mga simento talaga, kabilya, mga lansag diya. Emergency lang yun, boss. Emergency lang yun, boss. Ako mabuhat na pero tarong-tarungan na trabaho nimo kay duha ka adlaw na na imong absent diri. Ano na ka-diferensya nimo? Bagay kusog kay ka mo absent niya, kusog kay ka mo bali. Ay, grabe sa kapatid. Hindi naman na makatawa yung mga boss. Do, Boss, magkaluhi ko, Las boss. ayaw ko kasad alas kung unsa man eh go no. Boss! Boss! Magkaluhi ka, boss. Na order pila may balihon nimo sa buka eh. Dos mil lang, boss. 2,000. Ha? Kabalo kang pinarisildo nimo, 1,000 ra imo si Manaw niya bago mabalik ang 2,000. Boss, sige na, good. Boss, sige na, good. Boss, karoon lang. Emergency. Salary deduction ya, salary Sige, deduction. boss. Sige, boss. Luhi na kayo kugangan, boss! Labi ugangan ito ha. Simon. Oh. Tarong-tarongan ha. Ah, boss, salamat Yeah. kay boss. Kaya maging transact ako ni Bato ko sa ako order pa ko dito ka isa ka sako nga tulo ka tulina ng binil. Dito na nila ni Juan Roberto. Salamat, boss. Salamat. Ay sige lang niya. Tarungan na trabaho ni mo niya. Ha? Ah, boss, oh, boss, salamat sa kay boss. Mabuhay. Eh, na abot nga tulo ka truck ka simento sa ato. Ah. Trabaho, trabaho. Lunes hanggang Sabado, panay trabaho. Trabaho, trabaho. Patuloy ang taas nitong mga presyo. Sige, yaw-yaw diya. Oh, sa kalibo. Mayo, mayo kay na. Sa kalibo. Ha? Isa kalibo? Di ba 1.5 man na imo si Mana? Isa kalibo lang sa kikulang pagani. Napo ko yung na utang dito kay... Saan ka eh? Nagibabaonan ba ka lang kung kanon, ha? Nakaroon kay kag baon kanon, kani imong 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 baon nga kanon. Ditira man na naghanap. Mura ra man ang barge sa imong baonan. Basta, sa kuha na ko. Ah, nagstorya ni mo Sa eh. kalibo sa pa man eh. Bayad ako Sugal sa... sa nimo. Hantak sige kag hantak. Wala lagi, bida ni Boy. Ay, di, sige nga na. Sa Ganun. dili nga na. Sa dili nga na. Oo, oh, silingan ba? Sige, sige, tsagit ba? Wa ko'y labot kay di na sila mo nagpakaon nato. Ha? Jinjin. Papa, papa. Anak, katulog na anak. Sige na. Ayun. Sige pa. Ah. Ay, mga anak, luspad na gani mga anak. Wala na yung vitamins na. Mubay ka tong vitamins ka na iturin o DHE. Ang palit na bitaw ko di sa kalapad nga dugos ka na lang di ay. Di ko gusto anak. Gusto ka tong na iturin o DHE. Ha? Sa mukha gini mo eh. Kato na yung be smart. Kana lang sa Wise mga daddy. Anak. Basta kanang ina ko mahurot ng dugos kay murder ta. Samal pa nagikan pure na. Si Pure dito lagi kaya almaryo. Sa may ingon pure daw na. Pure, tanawa ang pure ba na? Lupig. Baguang ra gamay sa barnis sa kulor anak. Buta maluoy lang ay mong anak. Tanawa ra ko ni mong anak oh. Ingon mo si almaryo ma pure daw na yung dugos. Tanawa ra ko na. Asa ka kakita kalimutaw pulas nga gaputi. Kanay mong anak puti na kay kalimutaw oh. Ingon siya, kuan daw ni kanang sa putyukan daw ni pure. Usa sa putyukan. Buda ko nga. Nabi, bidaw nabi. Ah, Sa tambubuan mo. Magdugos man sa tambubuan. nakara man ka sa cute na oy. Kanang cute ba kanang mura gani kanang mura espalto. Ana. Ako na mura espalto. Tura la iglasa no? Taka mo taka maglimoncito na. Rose? Rose, asa skulas, Rose? Skulas lang tawagon ko. Hello, Kulas! Hulas! Hulas! Asa man yung bataan na ni? Boss Marvin! Oy, Rose, oh, nahan nyo kay kulang imong legs, eh? Grabe kayo ka ba? Sabag, be, sabag, be. Parehan Tabla pa may... Kuha na to diri, oy. Tabla pa may nag-initiation, oy. Kada sulod ako bunal. Ah, dili, oy. Ako Lagot na na kayo kung paa mo na nagtalong. Dili, be, ikaw ba? Sabag, be, kayo ka. Kasi idol ako, hilig kay sabag-sabag. Kata ko mga kaila sa unang nga mga... Dili, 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 dili. Sabag, Ayaw ko sa magsabakan na boss pagpuyo. Oy, nakita kang kulas. Absent, oy. Unsa! Absent na ba sa skulas? Oh, ni duty gahapon kini kasad baso niya karon absent na pod. Oh, hindi! Ito sa malaking kalokohan! Sa wala na boss Marvin. Kung si Kulas, ako, ang kansi na kay kung hardware ako, lansang na lang may baligya niya ba? Sige ni bataan eh. Sige nagbali, sige absent, bali, absent. Saan ang bataan na oy? Bahari, ah, ah. Ah, ang sama na, kabig, kabig, ha? Ha? Saan ni eh? Ha? Balag, balag pakya sa pag-ikot, mamatasot, eh, sugal. Ha? Oh, siya man kita na po'y nabuwari bay. Okay, kawentok, kawentok. Ito, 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 yung tugbay. Bibi, ako yung tugbi, ako yung tugbi. Oh, labari, labari. Ah, sige. Itapukan ang kwarta niyo niya. Bay, mga bay, mga bay. Ay, re, re. Hindi, hindi. Ako, no! Oh, Tiboy, pila mo, Tiboy. Adara, adara, 500, 500. Ako, 600 ako ah. Ah, short na ako. 2,000, 2,000. Di, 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 kasi. Shot na ko ni akong sa kalibo. Saro ni. Taogin ni ron. Andog na! Lot diyo. Oh, labo. Sige, kunin. Labo hari ta. Ha? Labo hari ta. Ha? Labo patay ko, labo patay. Oh, labo hari ta. Okay, di, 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 okay. Ah. Antog na. Ah! Swerte pa sa pagigugma, swerte pa sa sugal. Sabi na po. Sa tanaw na kami yung sinsilyo, be. Sige, bali-bali na Ayaw kami. na, anong tanawa na? Tanawa, tanawa. Gid balas kita, gid bagay ta ka Grand Slam man. Ah, sama, sama na. Pandamay di. Ako, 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 manto ko. Manto pa ko? Ah, di pulis. Mapasis ako, ha? Kasi. Hoy! Ayaw, ayaw mo niya, ayaw, ayaw mo niya. Sana gining lito eh. Ang put ni mata ni Dugay nakatawag ka malasan ni Maloy nakita ba? Ay, tani ay. Sigarilyong di maubos, alak na nakakalunod, mga bisyong nakakalimutan. Ya, sak na eh. Hoy! Amalia, pagpuyo niya! Ah, sila na. Amalia! Kay lang, ilabay ako ni Lolo. Okay! Labay mga guluwag! Ilabay ko rin ko na ba? Sino ba? Ha? Grabe na kaya mo. Wala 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 yung anak. Wala bigay kaon na rin. Dahil ikaw sige na kang sugal nito. Sa may problema niyo? Kung sa'yo problema, wala lahat. Alam ko sa'yo problema, wala lahat. Sige na kang gandak. Kinatakasaw na kauna. Kinala sige gandak. Bilis yung kamang sige ka. Wala ka ng gandak. Biyahe, ginagawa biyahe na. Wag, hindi mo biyahe. Pwes, hindi pa rin mo nabiyaan. Amalia, ayo, nagbuhat na sa ko, Amalia. Ikaw ang mo biyaan. Amalia, ayo. Amalia, maluoy kayo. Maluoy, naluoy ka sa mga wala. Maluoy. Naluoy? Kung naluoy ka, gipakaon na minimo. Mayas na be. Mao gani kay kung daugan pa ko. Daugan pa ko kung makapalit kog pagkaon og isa ka sakong bugas. Unya kay pildi man ko. Kauna lang ang tukol niya. Amalia, ayo, nagbuhat na sa ko, Amalia, maluoy ka. Amalia. Kanina lang ko gawas na. Amalia, ayaw ko ninyo biyahe. Bahala ka niya. Bahala ka, ug-uban na kang tukod. Labaw hari, labaw patay, kauna na. Amalia! Grabe gid akong kasakit ng akong banang si Kulas Dulanday. Reklamo na po ang iyang amo. Kay magsige na absent unya kusog kay mo advance. Kung mag-inom pud ko no, kusog kay mo lala. Kusog pud mo kaog pulutan. Halos ipamahaw ang pulutan. Tingnan ako santo di siya magbag-o. Di mi muli sa balay. Unta magbag-o na siya. Kung naminaw mong kakarong kulas. Aron nga mobalik na mi si Mua, kami si mong anak. Ato din hinalang dulanday, inyong suwat magtatampo. Amalia. Ikaw na lang nag-isa.